Alright, gaw, welcome na po sa another episode sa kinabuhing Maestrong Bukid. So for today's video mga gaw, kay maglaag-laag sa ta, maglakaw-lakaw tagaw ba. So kay padulungay mayang New Year. So mangita tag maayuhon no. Mangita tag manok diri sa katuang ipasalubong sa tuig 2026 no. Lami pud ba ning manok gaw. Bawan lang gud nimo gaw. Adobo, dira kayo. So nata diri sa kabagnutan. Pasig na ay manok diri sa silingan nga masaag ba. Bitaw gaw. So nagsuroy-suroy ra ta diri gaw kay atay gitan-aw no. So kana bitang mosulti sila gaw nga unsa imuhang New Year resolution no? Para sa kuha gaw, sa kuha lang gaw ha. Wala na ko nagtuo ng mga New Year resolution di agaw. Wala na ko gatuo ana. Kay kung tuyoon nimong bag-uhon or na kay gustong bag-uhon sa kinmong kinabuhi. Bisan pa dili New Year gaw, pwede na nimo buhaton kung imuhang gustuhon, no? Pero kung yun nimo gusto, bisan paggada tuig mag New Year resolution ka ug di gyapon nimo buhaton, dili gihapon nimo usbon, wala gyapon nay pulos ng butanga ba. May pagli na lang ka mag New Year resolution gaw, imuha na lang buhaton, di ba? Imuha na lang ipakita, please no, ipakita nimo sa imong sarili kay imo na kay gibag-o, di ba? Kaysa sige nimo pasaligan imong sarili nga na kay bag-uhon niyang ending sa kasimana lang nimo buhaton after ana kay wala na food ni balik na pud ka sa dati nimong buluhaton. So wala jud nay pulos gaw, di ba? So nag New Year resolution pa ka, di ba? Kung imuhang New Year resolution sa kasimana lang ni balik na pud ka sa imong buhatonon, di ba? Walay pulos. So maipag ang imong buhaton gaw, focus ka sa imong kagalingon na kay gusto baguhon, hala hinay-hinayi pag-usab no, hinay-hinayi at least dili ma-pressure imong sarili, di ba? Kay wa man kay gipasaligan, wala man kay gipingnan nga ni baguhon na ako ni, wala man. Imuha raman naraman sa imuhang isip nga kani ay usabon na nako ni nga style, usabon na nako ni nga batasan, usabon na nako ni nga kuan sa akong ginabuhi. So ana at least sa imo harang isip na, diba? At least kung mapalpak dili mo na siya mabuhat, wala mo judge sa imo kay wala man kay gisultian, diba? Sa imuhang gustong bag-uhon sa imong kinabuhi, at least di ka ma-judge no. Nya ingon ka nga but-buton man ang tawhana, siglag ingon nga mag-usab nya karon maura gyapon. So ang dapat buhaton nimo, krito lang nimo sa imong una, diba? Para at least ikaw ray nakabalo mabuhat nimo sa dili sa imo, diba? So mura na istorya ni Maestrong Bukid no, tambag sa utrubong tambaganan. Daghang salamat Maestrong Bukid.